Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ay kong tagag kumpare kung dili pa makasalang imong apo sa akong anak. Pero imposible ka nang may tabo karon nga milaya si Christine. Tinuod ka na. Ug dako na kay miug gasto. Bayaran nimo ang tanan nga among nagasto. Ug dili kay kana lang. Kay sud sa tulo ka buwan. Ug dili pa matagda ang kasal sa akong anak ug sa imong apo. Bawiun ko ang kwarta nga gi-invest ko sa imong kumpanya. Alfonso, Ug mahimong muhimo pa ko og legal nga aksyon batok nimo. unsa, kumpadre? Tingnan daga. Ayaw kong sampita una niya na sa pagkakaroon. You know me. Maayo kong tao. But I am fierce sa akong mga kaaway. Busa di ni mo gusto nga mahimo kong kaaway ang gusto. Dili sa kubuot nga moabot kita ni anang puntuha, Alfonso. Buhaton ko kutob sa kong mahimo nga makit-an ko ang akong apo. Apan kung magdumili gid siya, Pugson yun ako si Christine, Papa. Dahil ko gusto lang babae. Si Christine ra. Sa una pa ko naibog niya, Papa. Sa mga bata pa lang eh. Bisag, sigihan ko niya blocking. Aron matuwad ko kay tambok ko na ko kay ko. Tambok ikoy ko na ko. Happy gyapon ko kay mitagad siya na ako. Blakingan ka? Wa ko may baw ng balita. Lipay mang gyapon ko. Bisag blockingan, Papa. Basta kay, may pansin siya na ako. Kay sawa, di ba? Oh, ang akong unik o iyo. My poor baby. Come to Papa. Oh, Papa. Oh. Buhaton ko ang tanan para makita ng imong Christine, okay? Ay kagol. Pangitaon tang imong future wife. Promise, Papa? Promise. Oh, thank you, Papa. Let's go. Dagan bagay kitang hotdog nga pagkaon. Tana. Let's go. Oh. Christine, apo, hinaot nga naa ka sumaayong kahintang. Sa mga kitruin, anong mulag sapa man kayo ang palipot? Unsa mo rin nagsigig sapa-sapa? Are those insects? Hey, what if makasuot sila din sa akong room and they will bite me? My gosh, magbukot ko. Oh, di ko makaginawa kung magbukot. Hindi ko ganahan magbukot. It's suffocating. Gosh. Oh, sabi ako buhaton. Bisag kung siya akong buhaton, I can't sleep. Saan na dahil ng oras, oh. Huwag ko maanad ka matog kung magabi. Naanad ko nga mag-party magabi. Or kung dili mong gani ko mulaag, magbuntag ko sa akong gadgets. Oh, Lo. I never thought I will be missing you this early. I miss you so much na, lolo ko. Kung dili palang tungod aning bisit na tulisan, di gid ko maabot ini dapita. Ug sa tanang di malas, naluwas man tuod mi. Pero minatay sa kang nakaluwas namo. Makaimbir na. Kanang gingan nagfakondo. Filingiro kayo. Murabog mo'y tag-iya. Sinaligan ra baya. Tuo siya, gwapo siya ug macho. Che! Well, gwapo siya. Lalaki kay kitsura, ingon man ang porma.
Pero kung makaasta, dato kayo. Mas dato pa sa tsindero. Smiling pa hinuon si Ellie. Dili saba. Mag-action-action ra. Well, hinuon, he's a mute. Unsa niya pagsaba-saba? Mo tingan ay hinunggan kung anong si Facundo ang iyang gisaligan. Si Facundo ang nahimo niyang bakbak. Ni bahala na, magawas ko, alimuot. Gusto ko mohanggap og fresh nga hangin outside or somewhere. Bahala na. In fairness, ha? Puno-puno ang sud ining ref dinhi. Duha ka dagkong ref og pulos ni puno. Magwa ko ning fresh milk. Basin pag makatamang ni nako, aron mas dali kong makatug. Bitbiton ko ni pay mas taas. May beranda sa taas. Adto ko dito, magpalabay sa oras. In fairness, ha? Dato gitingali kaayo ang mga ginikanan ni Ellie. Hinuon, dili ka mahimong asyendero kung ang kadato ni mo kuwang-kuwang. Tulog ka floor lang ning ilang mansyon, pero lapad kaayo. Ug may beranda sa matag floor. Mas dako pang hawan sa matag floor. May dakong sala. Ablihan ko ning sliding. Wow! Muna akong ipangita. Bugnaw nga hangin. Hala, uy ni araman day ni Dini. Maglingkod-lingkod ko din niya. Kanindot kit sa hangin. Kabugnaw. Wow, kanindot pamation. Og niya, bugnaw pasad kaayo ang fresh milk na akong gipit-pit. Ay, nahawasan na akong gibating kalimuot. Karo mga orasan, no? Labing siguro. Na-enjoy na kong maayo sa bar nga among gilaagan ni Melvin. Mulabay lang ang oras nga di ko makabantay buntag na di ay. Samtang dinhi, kibantayan ako ang matag minuto sa relo, matag lihok sa arm sa clock akong gitutukan. Makalakot yun ka Facundo. Ipabutangan ko niya kagaling nag wall clock. Ibutangan niya wall clock ang kwarto nga akong nahimutangan. Aron ko nawa ko'y rason nga di ko makabantay sa oras. Pabilib kita, Hana. Pantay ka lang ginako. Wow. Husto. Nahipaon ako sa kong buhaton aron magpinuutan ka nako, Facundo. Tintalon ta ka? Paggalaw na nas tungang gabi. Pero dili paghihapon ko makatog. Nagalindasay ko nga wa ko makasabot. Si Christine. Nakatuog na ka siya karon. Komportable na ka ang iyang pamati. Usama sa gihapon. Gisakitan siya sa iyang buko-buko. Ngano bang kunaon ko man ang iyang comfort? Kinahanglan maanan siya. Kinahanglan magkamao siyang mo-adjust. Kay nagtuyok ang kalibutan ug wa siya masayod sa mamahimong kapaingnan. Kung sama karon, mag-inusara siya ug wa na ang naandan niyang karuhay. Ang ilang nga magkamao siya nga manikay-sikay. Minuto ka. Lang nga nawa ang bugnaw nga hangin. Kay kauwan nun di ay. Mao di ay nga maihap ra na ako ang mga star kaganina. Hangtod nga natabunan na ni sa dag-um. Ala, metaliksik nagsugod. I love rain. Basta di lang ni magkilat, Ron. Anhiragid ko din eh. Maligo ko sa uwan. Taod-taod nang wa ko makaligo sa uwan. So why not?
Ani uwan na gyud. Wow! Raindrops are falling on my head. Bati rin ako tingog eh. Bati. At least gwapa ko. And sexy. And oozing with sex appeal. Wow! Kanina sa uwan! Oh. Kunia pa lang unta si Lolo. Gibadlong na unta ko niya rin. Lo, I miss you. I'm sorry for making layas, Lo. Di lang yun kaya sa akong katawang lupa nga makasal atong ilipante. So sorry, Lolo. May kusog ng buwan. Liliyan ko si Christine sa lawak. Tingalig na unsa nagkagbayana. I don't know kung mahadlok ba siya o dugdug o unsa. Mas may nga magkasiguro ko. Kaya wara ba na ako sa katagig komportable nga hidaanan. At least, I could check on her. Oh, wait. Abli ang putahan pa ingon sa veranda ng second floor. Nalimtan nila sa pagsira. Isira ko na sa magkadiyot. Sa di pa kumupadayan sa pagkadaog. Oh, babae. May babae nga nagtiko ko sa may veranda. Oh, si Christine ka na. Nagtiko ko siya o nagilak. Ganun na ang sidihan. Christine? Christine! Dalaw na ka diha. Are you sleepwalking? Christine! Huwag siya maminaw na ko. Padayon siya ganag ko. Christine! Christine! Gusto kayong uwan. Dali na. So nagbalik. Gusto kayo mong gibuhat nini. Dali na. Dili ko. Pasagti ko dili. Are you crazy? Magpasing uwan ka o ingon arong urasa? Kaya po kagusa na rong urasa, ha? Abot. Huwag ko magbit-bit og relo. Alauna na itong gabi. Huwag nagbasa-basa ka pa din eh. Sige na, tana. Manood at nagbalik. Basa ka na kaayo. Nao, naapin akong kabasa. Dili ko. Pasagti ko dili. Masakit ka ng imong gibuhat. I don't care. Mas masakit ko dito sa kwarto nga imong gibutangan ako. Alimuot kayo. Manumonya ko dito. Direra ko. Mas bugnaw din No, dili mahimo. Dali na. Di gani ko. Di ka kasabot. Di ka kasabot og dili. It's a lure. What? Huwag ka kasabot no. Tiguang na manggod ka. Pagbatanon na manggod na. Nor. Di pa ko tiguan. I'm only 32. Idi tiguang na ka. 23 pa man ko. Tiguang na ka. Fuck. Kondo. Shit. Unsa akong giingon ka ganina nimo, ha? Di ba giingnan ta ka nga mag-amping ka sa paglitok ni Mos kumpangan? Kaya nga no. Imo ko silutan? Ang pagbutang nimo na ko og kwarto nga gamay, dako na kay nang silot, wa na ikalabaw pa ana. Naa, Unsa man? dali diri. Pero may baw ka kung unsay buot akong ipasabot sa imong paglitok og dili mao sa kumpangan. Ay! Ano gialsa ko nimo? Pakondoon sa maibutang ko! Asa ko nimo dad? Sa akong kwarto! Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!